sa Dios anak kay siya man ang pinakapunuan sa truth og siya pod ang nagsulti sa truth nga siya dunay kaugalingong bag-ungalan. Okay, si Brad So, Silbert na ba so yan? bliunan nako, sister, gikinahanglan lang yun nga ang pinadag 3:12 atong sabton pag-ayo kung unsay plano sa Dios anak sa unsang pamagya mahibal-an ang iyang kaugalingong bag-ungalan. Okay, thank you. Dagan atong salamat. Dagan kaayong salamat na yung Brad Douglas. O ato ang pangayuan ko no una-una po si Brad Silbert. Akong ibot yun ang microphone kay mas hinay ba kay kumo hinay kay kumusulti na malayo sa dari maklaro ba okay. Si Brad Douglas kusugra ba yung kaya ni Kingo mubabol raman siguro kaya ni makansi man tani Brad Douglas kay kusog mo connecting bitaw maing hapon sa mga nagpaminaw ron sa DXDR. Salamatan yun nato ang istasyon atong station manager nga naghatag yun og kanang oras aning dialog sa pagtuon na hinumdum ko sa PC7 nga libro nga One Way of Solving Conflict pinagig yung dialog. Pero kanang dialog nga naay kanang pagtahuray gyud sa matag usa. Okay, now dili lang sa ko mo tandog atong larawan kay murag dito ko naganoy sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan magtawag sa Ginoo nga makasulod yun sa giharian sa langit kundili kadtog yung nagtuman. Unya, salamat ko ni Brad Douglas kay ang akong giunahon na iya pong gihiskutan ba nga ang buti pasabot ana nga kinsa may iyang gipadala si Jesus Christ ato yung tuhuan si Jesus Christ muna nga magkristyano kita pero ang dakong problema aning pagkristyano kay nagkalain-laing version na itong Kristyanismo ron. Wala kita mag-usa. No? Muna yung problema yun na ito. Nga wala yun mahulagway itong gihisgutan sa atong Ginoong Jesucristo nga amahan mausaon ta sila maingon nga ikaw ug ako usa. So dirita mo focus ni Jesus Christ. Brad John, ayaw sa kog sa pawi ha kay mawala unya ko. Munagana ko na ano, unya na patiwasa sa iyo ko. Kulang iklaro kay dili biya ni sayo ning kuana isyuha Brad John. Okay. Na unsaon man pagsunod nato si Kristo. Siyempre, atong tanawon ng iya mga pulong des Biblia. Okay. Sa pagtukod yun niya o kapunungan o gingherian o simbahan, atong tanawon diha o giyon sa niya pagsaysay o unsay iyang gipasabot diha. Diba, nag-ingon siya nga dangutan naman to siya, sumala sa mga tao kinsa man ko. Okay, nasa Mateo 16 ba na? Basta diha dapit no 13 da paingon na sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao nagkadiya ang tubag na imuingon nga si satong propetaha kuno wa magkaparihas dayon wa gyud maigo pero sa dihang ang iya nagyong mga tinun-an ang iyang gipangutana sumala gyud ninyo be kinsa man ko kinsa man ang anak sa tao ang abtik ini tubag si Simon Pedro. Okay, si Simon Pedro. Ikaw mao ang anak sa Dios ba to? Mao mo ang tubag. Dayon ingon ang Ginoo nga bulahan ka Simon kay ang maong kamatuoran midangat kanimo dili pinagi og tao kundi pinagi gyud sa Dios. But pasabot murag gihimo siyang instrumento, gihimo siyang spokesman sa husto nga tubag. Nga natubag to ni Simon Pedro ang correct nga answer dili tungod sa iyang kamayng laki nga nag-research sa mga library ambot na nabay library to puno giklaro ni Kristo nga natubag to ni Pedro tungod kay gipili siya sa Dios nga siya may makatubag sa Catholic nga exegesis kana nagpasabot nga sa tanang mga tinun-an si Pedro mao ang gipili ni Kristo nga mao mahimong iyang representative. Ahaman ta nakasiguro kay sa sunod bersikulo sa 19, Mateo 16:19 iya man giingnan si Simon Pedro. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingherian sa langit, ang imong gapuson og luagan dinhi sa yuta,
gapuson og luagan o serbito sa langit. Sa common version na itong hubad doon sa Good News, ang imong idili og itugot dinhi sa yuta, idili og itugot usab sa langit. Well, kang kinsa man ang gahom, actually gahom man ni sa Dios, authority ni sa Dios, no, kanang binding and loosing. No. Okay, sa iba ang Dios sa atong pagtuong Katoliko, dili usa lang ang persona. Gani sa Genesis klaro na mo nang sayop yun ng Unitarian nga mingon ka nga para sa nang gitudlo sa Iglesia ni Cristo Manalo nga usa ra kuno ang persona sa usa ka Dios. Ang amahan lang, dili nila i-appeal ang Holy Spirit o si Jesus Christ. Now, musagunto na daan sa Genesis 1:26. Pag-ingon sa Dios nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Denotes plurality of persons day ang Dios. Ya mo ingon nang ay insipod nga ang mga anghel man iyang kauban diha, dili pod ibutang ta na anay mga anghel anang higayuna, pero dili mga anghel ang kauban sa Dios sa paglalang. Tungod kay ang anghel dili man creator. Oh, ang gipasabot sa Dios nga iyang kaubang person diha, creator sabot pasabot Dios pod, no? Pero dili na sabton nga mudagan ang Dios ha. Og giklaro man na sa Juan 1:1 kinsay gipasabot yun diha nga kauban sa Dios Amahan, mao man ang pulong, personal word of God si Jesus Christ na sa bersikulo 14 sa 1:1 giklaro nga si Jesus Christ. So, ang kauban sa Dios Amahan diha ang pulong nga si Jesus Christ nga nagpakatao. Unya, mingon sila nga, uy, duha ra man lagi na, amahan ra man nag-anak. Okay, dili mo hunong diha kay na pa may Mateo 28:19 diha giklaro nga kung magbautismo hisgutan gyud ang ngalan sa Dios. Nga gingon diha, kung magbautismo kamo sa ngalan singular kay usa na may Dios. Sa ngalan pero iniglahos og basa kay tulo man ka persona ang gisigutan. Oh, di ba? Sa ngalan kay usa ra may Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa ato pa ang usa di ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. So dili di kape mo nagunaan ng 1 in 3, 3 in 1. Okay, wa pa nang 3 in 1 nga kape. Na sa Biblia na gipasabot. Mao na ang Dios, usa ka Dios sa tulo ka persona. Now di na ko mo saysay og ayo ana. Ang ako lang sentro ta diri nga si Pedro ang napilian sa Dios nga mahimong mo represent Jesus. Kay gahom man na sa Dios nang gitugyan. Sayo nang ka ang imong idili diri syuta, idili sa langit, ang imong itugot. Unsa may sample na? Kana na yung paghimo og 10 commandments sa Dios. Pagdili man og pagtugot. Di ba? Pagdili na say gidili, dahil na po siya gitugot siya kanang pagtahor sa ginikanan. Di ba? Okay, puldo mando na siya. Pero yun na so naadi ay power si Pedro nga mura og Dios. Power gyud. Oo. Power sa Dios gidelegate. Mura bag nahinumdum ko ni Moises ba sa Exodus 1:1 nga giingnan si Moises sa Dios. Okay. Giingnan sa Dios si Moises nga sa Exodus 1:1. Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios sa atubangan ni Paraon. Dili man Diyos si Moises, pero unsa may ibot pasabot ana, siya may silbing representative sa Dios kay siya may bungat sa mga pulong nga gikan sa Dios. Mao na. So mao na nga mo punis Pedro. Nya remember nga tuwa dito ang ubang mga tinun-an dili lang kay Pedro. Pero si Pedro gyud may giingnan na. That denotes nga si Pedro mao gyud personal gyud representative of Jesus Christ. Unya giklaro man na, no? Giklaro man na dito sa taliabot na yung mo kayab si Kristo sa langit. Nasa Mateo Juan 21 17 hangtod 15 hangtod 17 katong giingnan ni Kristo si Pedro. Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Atiman na pakhan-a. Now, kining pagpakaon po hisgutan na ko ni gamay kay basig sabton lang nig material ba, no? Okay, now hinoon kining material kung napata sa yuta, dili po na siya daotan, mayo po na siya nga panigingnan, kanang mo pakaon ta mo tabang. Pero ang primary gyud nga pagkaon nga ipakaon sa simbahan kung maghisgot tag pagtuo, ang lawas ni Kristo. O kanang kay ang lawas gud ni Kristo giyang dugo matuod nga kalanon na sa Juan 6. Ang akong lawas maong matuod nga kalanon, akong dugo matuod nga ilimnon. Ang mukaon kuno siyang niya makabaton og kinabuhing dayon. Sa to pa ang primary food nga iapod-apod sa simbahan pinanguluhan ani ni Pedro. Mao kanang iyang lawas. Unya mutakdo gina kay di ba sa atong misa makaon man nato diha. Gani nahimo na ng taga-adlaw. Oh,
So dayag yung kayo mo nang natuman ng Malakyas 1:11 nga na ako noy putli nga halad pag himuon sa mga kahintilan nga unsa to na nakalimot ko tibuok pa na nga nagpasabot na nga gikan sa pagsubang sa pagsalop sa adlaw na ay offer nga wa may laing katumanan anak ka namang Holy Mass nga gihimo sa mga Katoliko. Di sa ko mo bat-bat og ayo ana. So aktong giklaro diha nga kanang pagpakaon nga gipanguluhan ni Pedro nga gisunod don sa mga Santo Papa, wala na ingon nga gisupak o wala na gisunod kay gisunod gyud na. Of course kanang mga material pod nga pagkaon, well magtabangay ana di lang pod kay ang simbahan. Okay, katong mga sako pod nga katong mga matinud-anon mutabang pod og kanang hatag pod, di ba? Oh, pero di lang nato ni panghambog ning unsa itong nahimo po sa itong simbahan, no? Actually daghan kay mga charities ang simbahan gani ako nang gihap natay record ana ang Roman Catholic Church may pinakadaghan og charities. Pero dili lang ipanghambog mo nang dili kay ta kita. Pero of course tao ta napoy mga kakulangon sab, no? Pero ang Dios na maghukom ana, no? Dili na kita. Okay. Now karon balik na dito nga si Pedro di ay ang gihimong kana bang representative of Jesus Christ. Dayon sa ato pa kung mabakante ning iyang posisyon ato gyung sayron o kinsa nakapulis ang katungdanan kay naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kuno kung mabakante dunay mopuli sa Revised Standard Version Office. Sa Tagalog nga bisa nga nakita nako tungkulin kung ang kana kunong tungkulin o katungdanan kung mabakante dunay mopuli. Oh. So, mao na kang ang example ana katong katungdanan ni Judas nga nabakante nag-elect sila gipuli. Mabasa pa sa Biblia kung kinsay nakapuli. Pero ang katungdanan ni Pedro di naman makita sa Biblia kinsay nakapuli. Mao nang supak yun ang Katoliko anang Bible alone, no? Kay di man makita sa Bible alone kinsay nakapulis katungdanan ni Pedro, di ba? Si Linus, na ang ngalan ni Linus sa Biblia kung ako malimot to Timoteo na 4:21 o pero dili mabasa nga siya may nakapulis katungdanan ni Pedro. Mabasa iya ngalan pero dili mabasa siya ay nakapulis katungdanan ni Pedro dito sa Rome, no? Pero mao na dayon ang punto nato diha karon kay naghisgot man si Brother Douglas ganina og yun saon man tong gihisgutan nga igasulat ni Kristo nga bag-o ngalan. Now, ako sang kutloon tong Roma 10:15. Ako ning i-connect nga nagingon si Pablo. Unsaon man pagtudlo o pag-preach kung wala siya gipadala. O gisent sa ato pa kini diayng maminaw tag mga mensahero siguraduhon nato nga pinadala. Unsabot pasabot authorize. Sa ato pa kung dili authorize ang mensahero, sigurado gyud ang dili katuhuan siya. Dili nato na dawaton kay kinahanglan man ng authority. Unya sa Biblia, giunsa man pag-authorize sa Dios sa mga mensahero. Nasa Juan 20:19-23 kadtong niingon si Kristo maingon nga ako gipadala sa Amahan ako usab nagpadala kaninyo. Ang mga apostoles na unang mga pinadala, so sila mo'y authorize ang ilang mga mensahe mo atong paminahon sa ilang panahon. Dayon syempre ang pangutana sa atong panahon karon kinsa man ni sila kay daghan man ron. Lang-alang mayon putag bisan kinsa nga panahon gali sa mga apostoles dili man bisan kinsa. Mga apostolo ra man to. Now, tanawon din nato ang succession of power, authority. Ang mga apostol mo padala sila, mo authorize sila pinagi og laying of hands. Pagpandong sa kamot nang gitawag natong ordination. Now, wa man gyud laing relihiyon, wa man gyud laing pundok nga ang iyang ordination sumpay gyud sa paghatag og authority sa mga apostol. Sample, muhatag lang ko sa ako lang nadumduman og na research na mga tulo ka obispo nga di na ko malimtan si Ireneo, si Saint Ignatius of Antioch og si Polycarp. Si Polycarp og si Ignatius disipulo na ni San Juan according to history. So mga Katoliko na puros. Then si Ireneo although dili apostol lang yang teacher si Polycarp pero connected man si Polycarp ni John mo nang katuhuan pud si Ireneo. So mo na dili na ta kami mo agis kadaghanan nila so makakita na tag sample nga ang authority naa sa mga bishop, mga Catholic bishops. So karon naa nila ang teaching authority. Now, kung ayo na to pamasa ang mga librong Katoliko nga gipanguluhan sa mga obispo, wa gyud gitudlo nga Paulino agapay ng ni magipasabot. Gani kung magbasa tag Biblia, naa naman tay mabasa
nga si Kristo ang nagngalan nga bag-o. Ako. Si Simon, for example, Ah. gitawag siya og kipa. Kipa. Nabot pasabot bato. Bato. Nalay na ebidensya nga akana day probably mo nagipasabot ni Jesus Christ. Kay kanang katungdanan ni Pedro ag katungdanan man na ni Kristo sa pagka-visible head. Ah. Kay ang gisangon ni Kristo ni Pedro mao man ang pagka-visible head. Pagka universal pastor. Nganong universal pastor ako nang explain kay pag ingon ni Jesus Christ ngadto ni Pedro, Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Mga karnero ni Kristo, denoting universality. Kay ang karnero ni Kristo, tibok kalibutan man. Universe pa gani, i-appeal pa yun na to. Kay ang karnero ni Kristo, tibuok. Kung ikumpara na to ang pagkapastor ni Pedro, nga gisangon ni Kristo niya, kung ikumpara na to sa itong mga obispo, limited man. Kay, for example, ang pagka-pastor ni Bishop, atong kuan Most Reverend Severo Armari ang iyang pagka-pastor diocese of Dipolog lang ug ang ubang mga obispo pod limited ang ilang gipasturan kay by district raman lugar pero ang kining kang pagka-pastor ni Pedro nga gisangon ni Kristo niya universal kay kang Kristo man na. Sa ato pa tanang mga district pastor mga bishop under ni Pedro kung imong analyson ba so mao na nga kang Kristo ni pagka-visible head diin karon pingon ta nga awasa sa Biblia katong paghingalan ni representative ko ng katungdanan ni Pedro. Subot pasabot representative of Jesus Christ, vicar of Jesus Christ. Ug mao ni mabasa na to og nga ebidensya nga naghimo siya bagong ngalan. O nga si Simon to gibag-o kipa men's rock. Dayon ang musunod po dayon niya nga mga followers mo na dili mabasa mo nagmutakdo na sa kanang ilang pasabot nga dili na mabasa sulod sa Biblia. For example, kinsa nakapuli ni Pedro si Linus mabasa pa sa Biblia ang ngalan ni Linus. Pero ang mga sunod dili na. So mo na nga murag kumpleto ning Katoliko kay ug moingog naay mabasa ug moingon pud nga sakto pud tong dili mabasa naapoy dili mabasa. So kumpleto sa Katoliko munang dili ko kay kumpleto putahe ba no mabasa ug dili mabasa na So mao na dayon kana lang no kay kung maghimo pataglayng interpretation nga dili sanction sa mga bishop nga naay authority mo na moingon ko nga kining mga magtutudlo sa piniling nasod, no? Bisag kung saan ako bulitad, di man yun makonek sa authority. Pero claim na, Pero ang connection nga, kanang paghatag og authority, gikan sa mga apostol, di gan makonek. Kidaghang dili makonek, ang INC Manalo, si Charles Taze Russell, sa Bautista, dili na puros makonek. Kay, uhi raman na. Whereas sa Roman Catholic Church, makonek yun. Connect. So muna nga, kung nagali manudlo, nga dili mabasa sa Biblia, di mo pug kumuingon nga dautan ng dili mabasa kay kita sa Katoliko dili matasupak anang dili mabasa, pero sakto lang. Pero unsaon na to pag assure? Unsa na to pag siguro nga kasaligan na authority? Kay klaro man nga nag-ingon si Pablo, unsaon man pagmensahe kung dili ka pinadala, sa to pa dili ka authorized. Kinsay gi-authorize ni Jesus Christ? Mga apostol. Kinsa po gi-authorize sa mga apostol na mo nang kinahanglan yung apostolic succession. Correct. O mo na sa mga bishops. So mao na ang atong i-share. Salamat. Ya po'y ako ipuno ana imong isulti Brad Silbert. Diri ko napasidaan man ko diri sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 4 niyon. Mga igsoon ayaw ninyo tuhoy ang tanang nagpatuo nga ang espiritu ana kanila. Kundili usisaha ninyo kung gikan ba gayud sa Dios ang espiritu nga na kanila. Atong tagaan og response si Brad Douglas to be fair. Sige. Sige. Sawan Brad John. Okay. Ko kay tagpasalamat nga nadunggan nato ron ang nindot kay mga pamayag sa tong halandong igsoon. Brother Silbert Adriatico Dondiano. Kunya dito lang ko una moderate atong pag-ingon niya nga otoridad in line sa otoridad sa obispo, sa mga obispo particular sa Papa sa Romano Katoliko tungod kay wala man sila mag-interpret nga Paulino ungkoy sa mura agapay mo hinungdan nga dili siya motuo
Yan ang bahina, ato pong respeto ang iyang kuan, kinindi ang stand, may tungod nining pagbarog niya sa otoridad sa simbahan nga Katoliko. Pero kung balikan nato ang punto sa Pinadayag 3:12, kini nagsulti sa Pinadayag 3:12 atong hinumduman, mao na ni tinubdan sa otoridad sa simbahan, partikular sa mga apostoles. Mao ni tinubdan, saya ang nagsukad, siya mo'y sukaranan, siya mo'y naghatag. Ug unya, kung atong analisaron ang Pinadayag 3:12, ingon nga ang Dios anak mo'y musulat sa iyang kaugaling bagungalan ngadto sa mga nagmadaugon nga mga magtotoo, bot pasabot nga ang tag-iya sa otoridad, ang tighatag sa otoridad nga mao ang Dios anak, maopoy naghatag og otoridad ngadtong mga madaugon para ikapadayag ang iyang kaugaling bagungalan. Pwede ko mga Brad Douglas? Okay. Okay. Yun sa man paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga kanang ilang gitagaag authority ba? Yun sa man nila paghatag og authority. Sa unsang bahina, partikular sa Okay. Mo premise ako ha. Okay. Sa Juan 20:19-23 nag-ingon si Jesus Christ, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo, ang mga referring to the apostles. So makita man ko nato diha nga kana ding pinadala atong gipangtudlo gyud nang gitagag authority si katong mga apostoles nga gipili ni Kristo. Then karon makita po nato sa Biblia nga ang mga apostol kung mohatag sila og authority pinagi og laying of hands kana bang pagpandong sa ulo. Mao na nga kung atong dad-una sa inyong grupo nga unsa may kana bang imong ika-istorya nga naagi may authority para mutuo mi. Okay. Munang nangutan ako, yun sa man paghatag og authority sa inyong mga mensahero nga kinahanglan mi mutuo. Okay. Sa Biblia god ang sample nga gitagag authority kadtong mga gipang laying of hands. Okay. Gi ordain. So mana. Okay. Matungod sa imong giingon nga giunsa na mo pagdawat o unsaon ninyo pagkahibalo nga doon na may otoridad, partikular na sa hinindi ang pagpadayag yun sa kaugaling bagungalan sa Dios. Una, sublion ako nga sa Biblia, sa partikular sa Bagong Testamento, ang tighatag og otoridad ang Dios anak yun. Ug unya, kining Dios anak mahitungod sa paghatag og otoridad, dili lang ni pinaagi lang sa laying of hands, pagpandong na ba? Tungod kay gamhanan siya. Of course, unsa may usa sa pinaka kinindi ang galamiton niya para mahatagan niya otoridad ang iyang mga piniling katawhan. Why lain? Ang Espiritu Santo. Mao ba nang giingon siya? Buhat 1:8, apan magadawat kamo kagahom. Unsa man ang kagahom? Otoridad. Apan magadawat kamo kagahom sa diha nang nga pagakunsaran kamo sa Espiritu Santo. Dili mi musupak nga dunay apostol, particular si Apostol Pablo, nga nagpandong. Pero mahitungod na sa otoridad, wala lang na magmatter mahitungod sa pagpandong. Tungod kay ang Dios anak, bisan pagdili siya mo pandong og kamot, kaya niya maghatag og otoridad sa mga pinili nga iyang galamiton, tungod kay powerful man siya. Matthew 28:18, gamhanan man siya. Og dinhi, nining kalihang mga adlaw sa amo nga side, usa sa pinaka ilhanan ninyo nga ang matag usa diha namo adunay otoridad, partikular sa pagpaday sa bagungalan, pinagi sa Espiritu Santo. Kagani kung musimba mo, i-encourage mo na mo, makasimba mo sa among simbahan. Dunay pouring of the Holy Spirit. Dunay kunsad. Nga din, kanang gikunsaran, before siya gikunsaran, ang uban gali, maulaw pa mo padayag og bagungalan. Pero sa panahon nga kunsara na, hanoy, maisugon, madasigon, malipayo nga nagpadayag sa bagungalan. Pili ko mo break Okay. gamay. Okay. Kanang Espiritu Santo no. Okay man na kay mo man ay gagiya gyud sa church now. Sumala sa Biblia kanus man ang Holy Spirit na padala nga present sa church. Okay. Ug misgo tag mahitungod sa pagpadala sa kinindi ang Espiritu Santo.
kung diri ta magsugod sa unang siglo, of course, sa administrasyon sa Dios Anak, ang pagpadala sa Espiritu Santo, una, nahitabo na nadtong unang siglo, particular na sa mga piniling katawhang apostoles sa Dios Anak. Apan kun ang inyong pangunahuna sa Katoliko, nga taman na po na dito, mo na sayop. Nga naman, atong hinumduman nga ang pagpakunsad o ang pagpadala sa Dios Anak sa Espiritu Santo, unlimited na, wa na'y kinutuban. Kay ugmingon mo taman na dito, na makado, dadanoon ko nga si Brad Silbert, wala Espiritu Santo. Okay, cross-examine. Di ba? Cross-examine Okay. gamay. Okay. So sa ato pa kung matinuod na angay ng tuhuan nga dili di ay sundon tong pinagiglaying of hands lang or ordination kay na may Holy Spirit mo na sumulot taw rig daghan mong claim ana. Di ba? Kay panitan na apol ang grupo nga gigiyahan po mi sa espiritu. So mahitaw daghang mong claim. Now ina nila Brad Douglas kay Okay. ang paghatag og authority ni Jesus Christ ikan siya ang amahan katong ningon siya maingon nga ako gipadala sa amahan ako sab nagpadala kaninyo. Klaro gito nga personally gipangpili gito niya mga apostol. Amen, amen. Dayon ang mga apostol pod kung mag-authorize sila makita na to ang procedure. Pinagi gid sa pagpandong sa kamot o ordination. Unya kay ang gingharian ni Kristo di man mawala mag-exist man kanunay kay ligon man bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog sa ato pa di maguba magpadayon sa ato pa kay structure man ang gingharian unya ang ilang procedure paghatag og authority laying of hands man ordination sa ato pa wala nay putol. So dili na mapalusot nimo ng Holy Spirit ya kay in the first place ang Holy Spirit nabubo naman sa adlaw sa Pentecostes. Di ba? So kung maghimo pa kaglaing pagbubo sa Holy Spirit diha kaduha di ay ang Holy Spirit naggipadala. So ito pa naa di laing Pentecostes. Kas araman ng Pentecostes. Unya ang mga apostol maghatag og authority through pagpanong mangyod ordination. So ito padili na maputol kay ang simbahan ni Kristo padayon man. Nga nasa Lucas 1:33 ang gingharian ni Kristo mo padayon. Oh. So mo na nga mura man kag nag-imbento og laing ang Holy Spirit mo bubo na pud laing Pentecostes ba? No? Na kung matinuod na daghan yung mag-claim mo siguro po nang nadaghan ng relihiyon doon kay agi anang pasanginlan ng Holy Spirit. Di ba? Ang CCE po Holy Spirit po na pasanginlan. Holy Spirit ang Unya dili na ba parehas og mga pagtulunan. So ako ibalik nimo Brad. Okay. Sa imong giingon nga kas ara mahitabo ang adlaw sa Pentecostes. O ako kabalog opisyal ba niyo na o opisyal ba niyo na nga kuan pagtulunan gikan gyud sa papa o nahimugso lang na sa imong hunahuna karon. Kay kun mayong kag opisyal ko na o bisag imo nahimugso lang sa imong hunahuna karon. Nya nang bahina makaduda dan jud ko sa imong pagtuo sa Ginoo nga limitado day ang kagahom sa Dios. Kay diha sa Biblia wa gyud po kay mabasa nga kas ara pwede ipadala sa Dios ang iyang Espiritu Santo. Akong ikuan Okay. na Brad ha kay og mingon tag Pentecostes katong yung general nga pagpadala kas ara gyud to. Now kanang mingon ka nga napay lain na pong kuanon nga magtukod na po og grupo. Maklaro man gud namo nga sa amo lang ni Brad Douglas ha nga spirit of kanang pulse na siya kanang gitawag og deceptive spirit. Because human naman nagtukod gud si Jesus Christ. Di ba din katong wala pa mo pasakop sa kupon. Sa to pa usara gyud. Gani sa 1 Juan 2:18-19 kadtong mubiya ani isipon manggaling antikristo. Kay ngano isipong antikristo kay supak man gyud sa pagtulunan ni Kristo ng panagbahin-bahin. Usara man gyud. So gapadayon man ni siya. So kung moingon ka nga patukuron na po kaglaing grupo din pasangila ni Mang Holy Spirit ana, klarong deceptive. Kay division man mahitabo ana. Mo man na among kuan. Kay kung tanaw na to sa Biblia ang gitugyanan ni Kristo si Pedro. Then kung ang katungdanan kuno mo bakante dunay mo puli. Mo nang tanaw din na to history kinsa man nakapulian ang katungdanan ni Pedro, mga popes man. So naan nila ang authority. So kung maghimo pa kaglaing grupo din himuon nimo si Paulino Agapay mo na imong gikompetensya sa tinuod nga office katungdanan nga gitukod ni Kristo. Okay, mo to ang katungdanan ni Pedro. Sige. Okay. Sa pag-ingon nimo nga naghimo og lain tapos gipasangilan ng Espiritu Santo. Actually kanang klase sa katarungan is gitawag no kanang na ang Stroman fallacy.
gigaman minimog statement nga gipasangin lang namo ang Espiritu Santo nga magtukod nganong ka po nimo nang madungog sa among mga programa. Tungod kay una, kini pagkatukod sa simbahang piniling nasod, dili ni ingon nga pinaagi lang sa Espiritu Santo. Kun dili una pinaagi sa Dios anak nga physically ni aper siya nagpakatao nga nagdala na siya ang kaugaling bag-ong ngalan Santo Papa Paulino Coegapay. Unya nganuman nga kinidang natukod man yan ni dinhi sa nasod sa Pilipinas. Tungod kay una, Matthew 21:43 gipanagda magyo niya didto. Iyang gideklara dito nga kuhaon dito sa nasod sa Israel. Mao na nga sa Holy Spirit. Kung sa inyo nga side actually gitouch mong gud nimo ang kuan mo nang ako sang kuan. Mao na nga sa inyo nga side kung para ninyo deceptive, kami wala gyud mi ma-deceive ani. Tungod kay logical magyud ni unbiblical, do na magyud mi mga biblical basis. Kung nganong dunay piniling nasod nga natukod dinhi sa nasod sa Pilipinas ining kalihang mga adlaw katumana na sa iyang gipadayag nga iyang kuhaon ang iyang gingharian ingon nga may sentro sa otoridad sa iglesia dito sa nasod sa Israel. Ug unya kining iyang gikuha maura pud siya ra pud ang mopahiuli ani. Buhat 1:6 ingon ang iyang mga apostoles, Ginoo, nini bang higayuna iga pahiuli mo ang gingharian sa Israel? Ngano nakapangutana man mga apostoles? Tungod kay gideklara niya nga kuhaon. So pag ingon niya iga pahiuli mo, ka ang pulong nga mo nagrefer sa Dios Anak atong simpleng masabtan nga ang Dios Anak ra puy mo pahiuli. Mo na hinungdan kung natingala mo mga Katoliko nganong natukod ni mga piniling nasod dinhi sa Pilipinas, tungod kay siya ra man gud pod ang mopahiuli, siya ra pod personal ang motukod niini, tungod kay wala naman dito sa nasod sa Israel. Kung nagpabilin unta dito, di wala diri sa Pilipinas. Pero kay gikuha man dito, mo nang diri nakaroon sa nasod sa Pilipinas. Balik ta dito sa imong punto sa okay, kato sang kuan kay Espiritu Santo. Masangil mangugag Stroman. Now, sa unsang bahin nga maingon nato nga katong akong giistorya Stroman to. Ako nang gipasabot. Ang Stroman policy is nagbuhat kag usa ka statement nga wala na ko gisulti. Unya imo kung unsa man ato katong giingon ka nga among gipasangil sa Espiritu Santo nga mauna po'y magtukod sa iglesia sa pinili. Okay, ako let me respond that. Imo na hisgutan na nga di ba akong gi-explain nga pinagi og laying of hands ang paghatag og authority sa laying of hands about building the church. Ingon ka nga among gipasangil sa Holy Spirit mo nagtukod, which is dili wala na ko nagsulti. Ingon ko nga Holy Spirit imong recorded man eh. Pasangil man na good ang term na kay mingon man ka nga dili man pinagi sa pagpandong ng kamot lang paghatag authority, pinagi man sa Espiritu Santo. Di sakto akong statement nga tungod kay Holy Spirit ang kuan ninyo kunang inyong gipasangil lagi sa Holy Spirit. Umaw na nga dili na siya Stroman. Kung wala pa siya magsulti ato nga pinagi rin sa Holy Spirit, kumusulti ato. Iya mang nalitok good nga dili lang kay pinagi sa pagpandong sa kamot. Diba? Kung dili pinagi sa Espiritu. Di unsa may akong masulti ana nga di mo kumutuo nga ang Holy Spirit mo gagahid gyud ana. Di pasangil akong term gigamit. Kanang term wala na ko nagisulti. Amo ko ingon. Wala ko ingon. Man pala sige gamang ko ng istorya nga wala ko istorya. Implication. Wala sa imong interpretasyon. Gimisinterpret lang nimo ang akong gisulti. No. Which is mahitungod sa otoridad nga atong giistorya, mahitungod din sa otoridad sa pag kinindang otoridad sa pagwali sa pagpasabot, dili ingon nga ang otoridad atong gi-set ganina as an authority of building a church. Unya kay imo mag-gi-set dito sa authority, mahitungod dito sa Espiritu Santo nga gimisinterpret nimo ang akong pagpasabot nga ang otoridad namong nadawat diri particular na sa pagpamatud sa bagong ngalan is through Holy Spirit. Unya imo man dayong misinterpret nga natukod mi gipasang natukod mi pinaagi sa Spirit pinaagi sa kuan kanang Espiritu Santo nga mo'y nagtukod. Okay. Let me say na kay dialogue man ni siya, sangka man ni siya. Okay. Akong isuportaan to akong statement nga dili to sa Stroman. Kaya kanang Stroman god musulti ka nga moingon ka nga mo nay gisulti sa imong kontra nga wala mo na Stroman. Wa man ko moingon nga gilitok na niya nga pasangil. Kato ako tong pagsabot ako tong interpretation tungod kay Holy Spirit man gyud gipasangil niya nga mao nang authorize sila. Na wala ko mo yun gisulti nimo ng word pasangil. Simpre dili gyud pog dili gyud pog ka musulti anak kay mura ra pog kagadaot sa imong kagalingon. Amo nang side sa Katoliko nga dili man gumimutuo nga Holy Spirit yun tinuray nga nag-guide ninyo kay Katoliko gud mi ang among baruganan gud among gidipinsahan. So ako na makaingon nga pasangil. Kay di may mimutuo ana.
So mago maingon nga imo nang gilitok so dili to strawman. So ang imo na lang nga pamatud-an nga Holy Spirit yung gagayda na. Kay mao man na kay kami di may mutuan nga Holy Spirit yun. Kay para nako kung spirit man gina deceptive spirit na ngano man kas ara man ang Holy Spirit na buo sa Pentecostes. Mao man na ga-guide sa church nga nagpadayon nga simbahan hangtod karon mo na kung naapay laing spirit diya nga patukuron og laing grupo deceptive na nganong deceptive kay panagbahin-bahin man dala na. Supak man ang panagbahin-bahin sa Biblia. Roma 16. 17, 18 kanang panagbahin-bahin espiritu sa kangit-ngit may gapaluyo ana. Kana lang. Ako last road dito kumukuha na to yung giingon sa pagkabahin-bahin. Tinuod yun na nga kanang pagkabahin-bahin lagi kanang ang dili mga maayong espiritu diha. Mao na nga kun misgo tag kinindi ang panaghiusa nga mao pagi kinindi ang yung kanunay i-deklara sa Simbahang Katoliko nga kinahanglan nga diha sa Simbahang Katoliko particular diri lang sa ta particular na sa mga defenders sa Catholic Faith Defenders nga gikinahanglan di gyud mo magkabahin-bahin diha kay kung kanunay mong magkabahin-bahin diha ang inyong pagtuo na mga defenders Catholic Faith Defenders na nagtuo nga God died literal o nya do na pinagtuo nga dili pud kining diyang dili Dios literal na matay so nagkabahin-bahin mo so mahitabo nga amo nang masabtan sa iyong pagtuo diha nga dili da Espiritu Santo mo nag-uban diha kay sulod sa inyong simbahan do na may pagkabahin-bahin una nga sa inyong kinindiyang pagpangwali sa amo nga dili membros Katoliko nagkahiyo usabo para innerly sulod sa inyong simbahan kamo mismo nagkabahin-bahin na pero dili ta balik ta sa punto response sa kwatong punto kay ang imong kanang mga personal disagreement sa sakop imo na nang imong ebidensya nga dili tinod ang Catholic Church. No, wrong. Kay nahitabo man na panahon gyud sa unang siglo sa mga apostol mo bitaw ang giingnan ni Pablo tong mga sakop sa Corinto nga uy nga iyang saway kay naay nagpanagbahin-bahin mga sakop to sa iglesia. Pero it does not mean nga kung dunay mga sakop nga nagbahin-bahin to pa kanang naay mga personal nga mga dili official mga statement dili na sabton nga ang grupo sa mga apostol dili tinuod tungod lang kay naay mga sakop nga nagbahin-bahin inana so mao na nga sa mga Katoliko sa mga personal opinion mahimong magkabahin-bahin ta kanang bisag mga CFD magkalantugi pero naatay pagtulunan official labi na kanang magisterial teaching nga mao nay diha ta usa nga kung ato nang tuhuan usa kita pres anang pagtuo nga ang Pope representative of Jesus Christ kay mao man ang katuanganan ni Pedro mao na imong pagtulunan nga usa mi ana ug na imong supak ana supakiro ka okay mao na ang point diha nga dili basihan kung dunay mga sakop nga ni sukwahe sabto na dayon nga kuan kanang dili tinuod ang simbahan ni Kristo tungod kay nay Judas tunay mga sakop sa Corinto nga gabarog-bahin-bahin dili na kay ang personal nga sayop sa mga sakop dili man nimo ipasangil sa founder sa mga grupo. Okay, mo hatag og counter. Actually mo yon man ko atong gisulti ni Brad Silbert nga bisan ang mga ang mga apostoles kaniadto do nagipakiglalis. Pero bantayanan niyo ning simbahang Katoliko ngano man ang panaglalis sa mga apostoles dili tungod sa doktrina. Tungod sa behavior. Kung basahon ninyo ang buhat 11 1 2 3 4 exegetically inyo nang mabasa ng mahibaw-an nga dili tungod sa doktrina ang ilang pagdalis tungod sa behavior kay dunay si Pedro nahitabo nga sa diha sa wala pa ang mga Hudyong mga hibalo sa kamatuoran nag-apil siya sa kuan mga hintil apan pag-abot na niya nikalit lang nausab ang iyang batasan nausab ang iyang reaksyon gibuyag siya na San Pablo pero dili to may tungod sa doktrina. While ang inyo may tungod sa doktrina yun. O nga doon naging may pagkabahin-bahin. Ang mga apostoles wala silang magkabahin-bahin tungod sa doktrina sa pagpanudlo, particular na sa Dios Anak o sa mga pulong sa Dios Anak. While ang inyong pagkabahin-bahin may tungod sa doktrina mo. Nang bantayan na yun na Simbahang Katoliko. Gamay lang kay yamang giisgutan kay unfair man po. Ang doktrina sa Katoliko wala na nang kabahin-bahin, no? Ang official gyud doctrine sa Catholic magisterial na. Kanang imong ipasabot nga mga tudlo lang sa mga Katoliko nga dili official, dili ta bound ana nga mutuo. Kay personal man na siya. Unya labot pa si Pedro doon na siya ipangisip sa unang sayop. Pas atong gipadaygan na siya sa Dios nga
gihilnuan na katong giisip nga mga hugaw sa una, di ba ni action pa siya, no, wala pa ko sugod kakaon og mahugaw kay naanad man siya atong prinsipyo niya sa Hudiyo pa siya nga nagi mga mahugaw sa kalanon. O mao nang gikoreksyonan siya. So bisan sa doktrina miagi og sipyat si Pedro pod sa panahon nga wa pa gid siya makasabot unsa ang Christianity. So mao na atoy ka istorya. Din nila kutob nga tapusan nimong kuan mensahe. Wala na tay time.